Engineer, okay na eh. Wala na ibaha. Jun, sumalaw ka Jun, mga trabahante. Ay na trabaho. Mag-inom ta. Ani na lang. Diba naman may mga semento riya. Ibaligyan na ta na. Patay kita ang engineer, ano rin, kaya ibaligyan na ito isa kasiminto. Ate niya! Uy, ang mga buutan ng mga trabahante, oh. Bisang wala ko andali, sininam trabaho. Mga mga trabahante, yun yung mga patay unuwas. Judge, na si engineer. Oy, engineer! Uy, mayong hapon niya. Hapon po, engineer! Gusto namang transit ako niya. Lagi hapon riya, engineer. Gitrabaho gihapon. Halag lagi kapoy lagi engineer niya. Trabaho mong good ni. Muna sakto nga trabahante. Ang amot pa sa pamilya. Kunya, unsa may update sa nung transit. Engineer, okay na eh. Wala na ibaha. Posible na kayo ni engineer, oy. Dako na kay bangago. Masinog ba, engineer? Magbuhos na miyan eh. Sini-sini pa mahumantan sa'yo. Basta mulakaw ako, ha. Sige, engineer. Dere may trabaho sa me. Sige, boss, kay pangakoton sa ako ng culvert aron makabuhos ta ugma. Sini-sini pa sa ako, ha. Oy, John, semento ha. Pasunod ninyo, ha. Okay, boss, isulod ko na siminto ron, boss, kay basig mo ulan. Ano yun no? Ano kayang inom ba? Yan ino. Saan ba pag-inom-inom ito? Unta yung mga kwarta. Maupod ka nino, watay kwarta niya. Saan man ito na? Mag-diskarte ka na ito yan, no? Saan ito pag-inom dito ang diskarte? Jun, sumalaw ka Jun, mga trabahante. Naman na yung mga sweldo. Bitaw yan, no? Dakot, may ka na sa dubi, Ano abay. no? Saan? Tangahan ko sila? Okay. Oy, mga boss. Tanang. Saan mo niya? Trabaho lagi, boss. Ay sus, trabaho na po lagi ba? Ay na trabaho. Mag-inom ta. Sakto ka na, mas gwapo, mag-shot-shot ka ron. Bitaw, maiman mo kay wa mo'y gibuhi, ang kami naman may gibuhi. Aw, namo ba ganyan may gibuhi? Mas stress ginawa kasi magtrabaho. Shot, gwapo, anak, para mawala yung stress. Ikaw, pre, kung may plano ni mo, pre, kay stress pagbaya kay ko. Bitaw pinom, ruglit nyo na itong shotron ba kay piting kuhan haras kay kung tutunlan ba kay lamin ikinom kay Totoo yan. nabigabog. Ya, pre, nagkikwarta diha, pre. O sila na bahala na pre, kay sila nang hagad og inom. Nya, saan mga boss? Decision na mo. Desisyon na. Iya, mga bossing, naman ka mo yung mga kwarta diha. Mao ganyan no, wala no. Mugay na nga tumisin nyo kay kamoy trabante. Amo apang pulutan, amo pang inim nun, kamaayon nyo no? Aw, kamang bala, narasin nyo may stress gid mo diha. Ani na lang. Diba naman may mga semento diha. Ibaligyan na ta na. Bitaw, no? Iya, pre, kung may plano. Sige pring, naidwa ka siminto da. Palusot na to na para makapalitan inim nun. Ay, sige, pre. Oy, boss, naidwa ka siminto da, baligyan ninyo. Aw, ka na boss, sa chat kita ni diyan. Oh, patanin nyo sa chat. Moni. Biga simento. Biga. Asa man sila? Nawalang isa ka simento. Ayan. Naisang ko hamang ko yung mada. Ay putang ina ng inom santo. Hubog na. Wala na sulod to ba? Wala na sulod. Juba. Patay kita ang engineer, ano rin, kay baligyan na to isa kasiminto. Sana may mabuhosan ni ugma. Ases, eh. Kamay ang problema. Ay, problema. Siya, niya. Uyan, inang trabaho, uy. Bitaw ka, kapoy, manarbaho, uy. Ano ikaw Pirino, pagtarong ko eskwela. Eskwela nga. Tambay ang ayos ron. Tanawa, bulakbol, jud kay ka ba? Gago!